Dini mga tungura to ng dawato na report sa itong mga kabanan gikan sa gawas bagong kinasal way kabutangan sa kaguol. Human nga ang kwarta nga dugang pambayad sa kasal gikawat. Di malasa ni kalakiha eh. Ni Brigadang Alan Tangkawan, Brigada mo! Brigada! Kaguol ang gibati sa bagong magtiayon. Human nakawatan sila og dakong kwarta atol pagyud sa adlaw sa ilang kasal. Marso 7, tuig 2024 didto sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Giingon nga mokabat sa kapin sa 100,000 ka pisos nga salapi ang nadagit sa kawatan sud sa bag sa bagong kaslunon nga gisekretong gitago sud sa U-Box nga bahin sa ilang motorsiklo nga nakaparking sa gawas sa simbahan atol sa ilang kasal alas 6 sa miaging buntag. Human sa seremonya sa kasal, gisusi sa bagong kinasal ang ilang motorsiklo. Mauna ang higayon nga nasayod sila nga nawagtang na ang dakong kantidad sa ilang kwarta nga hinipos gikan sa ilang negosyo nga manukan o gamiton unta dugang pambayad sa bayronon sa ilang kasal. Nakitaan ang bag nga gisudlan sa kwarta nga gilabay dito sa lungsod sa Badyan ug nasayran nga sa kinasal kini gumikan sa nakitang mga ID ug ubang mga dokumento. Apan wala nay nakita nga kwarta sa ilang investigasyon sa kapulisan sa Malabuyok. Dunay nagpaybaw ngadto sa kinasal nga nakitaan ang ilang bag nga dunay mga ID ug ubang papilis. Daling miadto ang bagong magtiayon sa lungsod sa Badyan. Pagsusi sa bagong magtiayon, nakitaan ang mga butang sama sa ID. Apan wala na ang kwarta. Bisan piso gitilok pagyud sa kawatan. Walay mitumaw nga saksi sa hitabo. Hinungdan ang Malabuyok Police Station padayon sa ilang gihimong investigasyon ug nag-backtracking sa mga footage sa CCTV nga posibleng makita ang giagian sa responsableng kawatan. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority. Larga!